Majong adlaw ni Jing tanan, welcome back sa among channel. Ay, Lixilan. So guys, karon dag adlaw guys, so Jing mahimo ron kay gikan mining butar. Nahuman na day kog butar guys na buling-bulingan nagang kukog marijo. Nja good luck sa mga manglansaray di ay diha. Good luck ninyo. Nja karon day guys, ay ganiha day guys sa pagbutar namo nagdangan mi kamis nanay, tiri ug si Porami. Grabe pila guys makahasol kay kanilaging protocol may atong tumanon lagi kay angin na ning manunuwang COVID. Ja karon day guys, das like si ande ang kauban kay wa man dagi jahang mamitiri to na mas tagbilaran. Musunod ra tabi no. Matura mislik si an pohon pus tagbilaran guys kay magpa-check up pug kusahang mata anja. Kuan. Muatin pud mig kasal. Bino kay flower girl mas liksian. Liksian no? Flower girl seleksian sa kasal ni Kuya Michael. Kuya Michael. Jabe mag flower girl man kabe kamao kabe. Kay katura bang pagkasal ni Mami Purami. Pagkasal bang Mami Purami be kay little brother baka dadto be. Nakakita kas gihimo ni Ate Kia. Unsa ba tong gihimo ni Ate Kia? Nagsabwag og Buhak. unsa may English og buwak? Flower. Oh, very good. May nga ito yung mga buhatan, ha? Nga naman nag-kaut-kaut man, ha? Dami dari, guys, kay padung unta ko manguha og kanang na fertilizer, guys, kay para iandam na ba ato sa garden na po. Kay ganahan na ko mag-garden, kay na-imagine na garden, kay mamunga na naman tayo harvest. Diyan, nagalis ang likod, ha? Katong naikundol nga ipakita ni Jadas naging adlaw, guys. Mauna na si Jadas na, ning dake na ning dake na guys na diyan na pag kubasa dato guys rabi pa susulabi ra ba jig kubasa dato guys dake ag karabantos kay labaw karabantos guys na ato nagutan ang karabantos kay lami man puning karabantos di ay. Salamat ding Mama Ali kay si Jami nagbantay ni Lexi ganiha sa pagbutar na mo si Jay nabilin dari Mama Ali. Nakatug na ko guys, nakamata ko kay mura nahili mag mga tao. Ag sila dayong duha busy pagtan og TV. Pagkahibaw na diyang dere ko sa likod. Yung sunod po na kay hadlak pa si jag asa ko kay hadlak pa si jag moadto kog tagwilaran. Liksian. Hadlak kag bidya ang mama be. Asa man day's mama? Sa radyo, Asa nga ladyo? USA? USA. Tas na ito Madto ko no ko sa USA nay. Hadlik-slik si agbijaan man di ay. Di lagi magbinad arong di bijaan ha. Mga tag ko an bita fertilizer be. Kailan kag fertilizer be? nakahilibas po fertilizer na. Fertilizer. Kailan kag fertilizer be? Unsa man na be? Kanang Nagabalhabal ras pura minay kay nasi say lakaw importante. Nanag dari guys na lain magpanahon rong eleksyon na. Karon nung adlaw sa eleksyon na lain anong panahon. Mato misliksian og di gali ugma guys. Mga Miyerkules at tumigtagbilaran kay sa 14 man agkuan. Sa 14 man guys kanang naay kasal mag flower girl mas leksyan sa ato mas tagbilan ni Ahil at to ski upsi char bino ladyo be makita na mas Mama Julie be excited na ba ni si Jess katong naiwa pa ko nakatrabaho og tupad guys mamanta tong adlaw guys nga mo adto matumis leksyan sa tagbilaran kami sa reverse kay adto lagi mi sila Mama Julie jagahin na napasusulabi man kus tupad guys, nag-orientation man, nagsugod naman mo nang sayang pag di natin atinan, lagi ning atong sideline nga trabaho. Mao nang madadyo na mirong di gali og mao nang madadyo na mi guys, ug di gali ugma guys. At ang iralaman ninyo guys, di gali ugma, Martes man ugma. Mga Miyerkules kay maghuwat pa pug ko sa ang ikatulong mama, katulong mother, igsuong nanay nga dadto ko sa Cagayan sa una guys. Natukos Cagayan si Japay nag-aligra na. Gimingaw na ko kay pila na katuig wa mi nagkita upat katuig naguslik si ano pa kita sa ang anak. Nagubot na sila kay agbutar lagi na to eleksyon grabe pila lagi silahang pamalaod. Mga high blood agubang tao. Magtan-aw tas kuan bita kanang nay kubasa abi amang tanaw kubasa diri sa bus guys ari pa may manguhag fertilizer kay muuban man pud na hadlak lagi mabija hadlak lagi bijaan na
Uban po siya. Tanda sa mis ka ng kubasa, inighuman ba to may mga mig fertilizer baka kato bang kuan guys uhot manguha mi fertilizer char. Kay ka ba fertilizer? Manguha mi magtanda sa mi daris kubasa guys. Kay hinloan po ni na bari Hamag ko basa mo. tados ubos tatang tanawon tag dako na bag maazo na bag pamunga. Galigi kawat to sigbin be. Tatang tuon bita. Ana ating sako. Di lagi na mawa. Di lagi na mawa nang ating sako. Fertilizer. Da guys, kuan man nila sa una. Sa baboy ma. Baboy ad sa baboy. Ala, Wa na may baboy. Anday baboy ma. Ipatay na mas minggoy bi. Tubang sigig kabuhi. Hala, ang nagkaalag ko basa bi. Ana ra ka bi. Naisin bi mapakag ka. Nga dali. Dali agi nga na. Hawawiran ka mama nga na. Ana, ops. Very good ra ba sliksian guys kay mo kusog mo ka gulay. Na madini jang ganahan kubasa idahang ganahan. Lami ra po ning kubasa guys. Ilum kanang himo og lumpia bitaw guys. Ganahan ko sa katilaw ko dagtos. Dagtos pilar. Lami kaadyo. Giluto ni ati in lami ti kaadyo nga lumpia mo tang ganahan. Bukat ma. Dia guys, arang dako ana guys. Kasi sabi maipo danihan na. Mudak para bajig ajo. Na, arang dako guys. Hala, arang dako ajo. Mudak pa dyan si Jabi. Mura si Jagkuan guys, murag kakao. Na. Murag kakao agi style. Karabantos dari guys. Magkamulo na lamang pagpamuwa kay na. Sana? Giuta naman diha ra ka kay bawal na ka dari kay labong na dari na takbaan sa tagdi mao. Basta kay maghinlo ra ko dani gusod adlaw guys. Ara ba mga karyan basig maka. Ani tada nagmarijo. Hilang ko si ma. Ayaw kahilam kayo samad ka kay matutas likod ta kay tang tanawag na pabatay makuhang fertilizer kay basig na pasusulawihan na tos lain. Katong injo ko hanyo nay ma. Ari mi dari hinlo na marakagianan kay hinluan namang ang angkol ang ujuan nga gwapo si Adoy. Wala, di na pariadas katong nanguha ko guys nga arang daghana pa. Ayo katunob dali kami slide kabi. Ahara lamang itampok daan guys. Kay harang ipakuha sa ang ujuan kay dili ko kaagwantag mag-alsag bugat kay kuwabot dani hang operasyon. Dihara ka dana ka. Andiyan sid ako ray sud be. Sit down ra ka diha kay. Kano laging uban kang mama nga. Kuan din si kabija ang mama. Laban si kang mama. Hadla kag bijaan kang mama. Ano man? Kay kuan mama. Amang good. Og mag-work si mama sugot ka. Matumira Mama Julie guys kay mao lagi po tong mo-attend sa kuan kasal. Karong 14 ja. Mato na mig una guys kay sila tiribos og si limbuhol to naman ganihan ning largan ja. Kanis leksi musunod rami kay mo paabot pa kus ka tong. Mama na ko anja ma. Ayo kahawid bi ako ra. Musunod rami leksian guys kay Guwat na pa po ko ipaabot daris bahay nga bisita. Maadto man din sliksian rong mga Merkules, di lagi Merkules. Mga karong si manaha guys kay mo pa-check up ko sa ang mata kay sige labad ahong sa sige siguro ni nahug ko. Sa una pa man gud ni guys. Mo pa-check up ko sa ang mata ba kay delikado gid ba intonsis ning atong mata siliksi. Tara guys, arang gitapok daan ang isul sa sako para harang ipakuhas ang ujuan. Tambok mo gud si Jana. Aning ihalo datos na ang gibugwad nga. Gardenan dadto harang siyang ihalo arang tambok pag muhampuong pag mga tanom na sunod adlaw. Kay magbaging ko sunod adlaw sa sibuyas guys. Kamis nanay. Wa na pagugla. Labog wa pa muuwa na kay baga na kadugdagom.
Ig muuwan man gud magdamili na ning fertilizer kaong muuwan man gud magdamili na ning uhot guys. Bugat na si Jaba mo bugat. Ya magbasa. Nang pasusulabian na nato kuha labong pungwa pampud mahurot. Ya guys, sing bali na pud mi dres laing pwesto guys kay murag na sinaw na apil na sa tong lapok dadto. Darang nami arang nesa si Jagaso na. Ang humuka. Nami adin maghampuong tanom dani guys. Kalau atas Ginoo. Daghan dani si Jagay dani na hadlok ra maputag mo. Tusok idag na mo gawas nga di mao. Tawanan ra bid ko bapid. Agading kadlakan guys kanang baki. Katong girigalong tiris ang birthday mo dito ang kaisangan sa una pas bata pa. Kita ko na dito ma. Nang baki binaw. May duaan guys. Ang kisuda ma. Ayaw kay di madirtihan. Kani may hampuong. Sibog imong tiil kay maduslakan dyan na. Kani may hampuong. Daghan man dari. Okay guys, nahuman na kuha guys. Nahuman ako kuha guys da napuno nagsako. Sunod adlaw na po kumudugang dani guys kay murag kaawan na. Kay day isa nagsamok naguli. Iban-iban lagi laging hadlok mag-asa kumulakaw nga dara naman ko sa likod. Susulabi ra man ko dali. Uhot manguha kog uhot kay hanggi andam kay sunod adlaw. Tinabisi mananom na po ko dagtos ang hanggi gardinan. Kay sunod adlaw be mauta na to natong kubasa pud be kay dako na to be. Natong kita na ganihan. Mukaon kog kubasa ma. Para very good ka. Muli na pod meron guys. Nice tanawon dato to guys sa mga kalubihan na mas ibabaw. Kabasakan. Ta guys, nice tanaw sa ibabaw. Matoy pajag sa among Uncle Roy guys to Pajag ni Uncle Roy bito abi mo to be. Nagkaato na tas patyan ni Uncle Roy ma. Dugay na po kuha ka dito guys. Dugay na po kuha ka dito ibabaw among mga kalubihan. Sa una ka ng basakan guys, buong din may kamot na nas, purami, tiri. Sa una pag mga daga pa mi. Dahil magkamot, mamayabas. Dato mis mga, dato guys, katutaang tatay ng diha, ibabaw guys, nga kalubihan. Nagdaghana na siguro nagbayabas ron. Huli na tama. Muli na mi guys, kaya nagsamok na rin si Anda. Katawa ra ba? Muli na tabi. Mamo, istay ko ato buato na tas Asa? Tagbilaran? makikakan uno na ko Jollibee ma. Jesus luoya man. Kung magpa-check up us mama sa ahong mata ha. Oo. Kay gimingaw na ka? Kanan rin kag Jollibee ra. Di makdo ma. Nga na magmakdo, nga madag makdo. Kay Naday kay kwarta. Masaan kita sa Facebook ma. Magkaadto ra tabi pohon biha. Takay muli na takay samok mo makakaguli. Kay samok na uli guys, ara nang ipakos ang ujuan karida. Kay bugat man mo kuwabot na nating kunot. Dali na, uli na. Uli na mi guys. Tara man pud mislikod sa bahay nanguha. Una na ko. Lagi na. Mao ni si jang buwaka guys nga nagpasusulabig tubo dadtos hanggi gardinan sa wapatamnig kamuti mao ni si jana. Nice ra ba pud pero banga pud si og kanon guys. Ug asa gibuon kay grabing bagaa. Grabing bagaag bebe. Taka Robi. Ang hilam agari mo. Ayaw na kay kipi na. Mga tug na ang kipi kay hapon na. Matug bitaw ning kipi ug kuan tandago na. Mga tug sila. Isa guys, sana may guys padung na may ulis bye. Maura din yung vlog rong adlaw. Maura din yung vlog rong adlaw guys. Pasensya na mo kay wag din milaing mabrag daring bahay kay gikan lagi pod mining buta. Gikan lagi pod mining butar. Maura na yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog.
guys sa pagsubaybay sa mong vlog. Salamat ninyong tanan. God bless ninyong tanan guys. Ug amping mo kanunay. Bye! Bye! Thank you for watching. Bye-bye.